You're watching the Hope Channel. Are you excited of a homecoming or reunion of friends, family, relatives, or people you want to be within a place where there will only be happiness and laughter surrounded by love and affection? Or you just want to go home from a very tiresome survival of earthly want and tremendous competition? Home is where everyone desires to go, to take refuge, to shelter ourselves from the vast disputes of the outside world. Home belonged to live forever. Imagine yourself walking freely, surrounded by beautiful nature with angels everywhere. One pulse of harmony and gladness beats through the vast creation. From God who created all, flow life and light and gladness throughout the vast domain. Welcome to Southern Mindanao Mission of the Seventh-day Adventist. Meet people here with enthusiasm, full of faith beyond compare,
with ultimate goals and mission in spreading the good news of salvation. Come, explore, experience. Through the years, membership grew and population is getting bigger, so as the improvement also arises. With the newly improved facilities, these are the proofs how God blesses the people in this territory. Administration and field workers are continually receiving trainings with leaders from the higher offices through an intensive seminars in discipleship. We encourage them to experience and practice in communion with God, mission, and relationship. To further the work in our territory, we have schools that provide students to enhance their knowledge and skills and teach them Christian education and Christ-centered living. More teachers qualifies and devoted their time to nurture young minds with visions to prepare themselves for future leaders. Faith that goes beyond ultimate mission, anyone can be a preacher. Pastor-to-Pastor ministry program in Southern Mindanao Mission were presented. Adventist pastors in our mission organized preach program seminars which can invite pastors from other religious groups by sharing our beliefs and the faith that we hold on from creation to redemption. Everyone does their part because each individual is unique and all are important to the work of preaching. Whatever the time or wherever the place, even if it's far, even if no one can go, there are those who dare and ready to take part in this larger sphere of challenges. Preaching the gospel in healthy diet is one of the ultimate goals of Southern Mindanao Mission. Preparing our people for that great reunion is an obligatory duty to obtain physical awareness and mental stability. We go beyond ultimate faith. Regardless of religion, we provide community services, medical missions, Bible sharing for the enhancement of better relationship with Islam community. At ngayon ay aming pinapakilala sa mga kapatid nating Muslim, Maguindanao, na ang gawain ng Adventist Muslim Relations ay siya ang tinatawag naming primary na ipakikilala ang Adventist na kapatid ng mga Muslim. Yun po ang pinakauna at significant na narito kami upang malaman ng mga kapatid na may mga kapatid sila sa Christian na pamilya na tinatawag na Seventh-day Adventist. Magandang tulong ito. Una-una sabi ko yung relasyon ng mga Muslim at saka ng mga Adventist mas lalo pang mag-igting. Nagpapasalamat po kami dito sa Barangay Tabiran, TOS Maguindanao sa pagdating ng aming mga kapatid na mga Adventist. Dahil matagal ng araw, wala pang dumating sa amin ng ganito na tulong. Kaya lubos kaming nagpapasalamat sa inyo mga kapatid namin na mga Adventist dahil nakilala namin kayo na kayo pala ang tunay naming kapatid sa Islam. Where places our evangelism cannot go,
radio programs, and television ministry of Hope Channel, Southern Mindanao made an effort to have an intensive mind presence in social media. Jesus Christ will come back for all His children, and SMM maintain missionaries, our department directors, our field district pastors, our adopt ministers, and laymen serving in all fields of this mission, our frontliners in an effort to gospel preaching. Missionaries, wherever they are the people that urge our members and Bible students to have that ultimate faith in God. Workshops and spiritual enrichment were held to strengthen our devotion and commitment with a faith that goes beyond ultimate victories over trials. Youth are everywhere in our territory. They are free-spirited, active, and bold, sure enough that they are learning and walking in a path that is different from the world, far from drugs and violence. We guide our youth to nurture, cultivating their love for others and their desire to serve God. Ako si Pastor William Galagnara sa Seventh-day Adventist na assign sa Lexibo District. Mapasalamaton ako sa program Pastor to Pastor Ministry ug tungod ni ani sukad sa 2007 hangtod nining presente karon nga mga pitsa. Adunay 44 ka mga pastor gikan sa nagkadaiya nga denominasyon nga nahimong membro sa Seventh-day Adventist ug sila usab ang lig-on nga mga magbubuhat sa distrito sa Lexibo. Ako si Torres Sabal, isa ka pastor sa Alliance. Tungod Pastor to Pastor Ministry, nahimo ako nga isa ka miyembro sa Seventh-day Adventist. Dako jud akong kalipay nahimo ako nga isa ka SDA. Through these P2P programs, results has been overwhelming. Glad Tidings Church of God pastor in Lambalas, Barangay 4, Banga, South Cotabato, surrendered his life to God and was baptized in our denomination. Thereafter, the whole church members followed their pastor and joined Seventh-day Adventist Church wholeheartedly. Ako si Pastor Dasan, idalom sang Glad Tidings Church of God niining simbahana. Naay 25 ka membro nagpabautismo sa unang pagpabautismo tungod sa pag-convert sa Seventh-day Adventist. Naay ikaduhang nga pagpabautismo sa Jinsan nakapabautismo sang 39. Total ini 50 plus ang membro na karon sa Seventh-day Adventist sa Sitio Lambalas. Blaan community are among the tribes in a Southern Mindanao mission. Willing to serve and learn, young to young adults were given educational scholarships sponsored by our mission, and other benevolent members are now in our academies and college schools. Professionals at their endeavors, now they are employed at their own places and are now serving as active church leaders of the Seventh-day Adventist Church in our area. Dako kayo ang akong kalipay sa pagpasalamat sa atong buhatan sa Southern Mindanao Mission. Bong kamdom, bong salamat digo Southern Mindanao Mission. In this mission, with more than 162 workers, leaders that can change the image of Southern Mindanao Mission, represented by young, devoted, committed, and visionary leaders, made an example of faith beyond ultimate mission. You can imagine the faces of everyone waiting for the coming of the Lord. Each one longed to be in that great, grand reunion, home up there in heaven
with our Lord Jesus Christ. No more goals, no more waiting, no more preaching. It is just one big church family rejoicing of the happily ever after drama unfolded in that great, great morning. Going beyond ultimate mission, let us join forces, invite people, and introduce Christ's victory over sin, that He Himself will claim His children and bring with Him in His glorious second coming. It is with hope and promise to dream and work with our might. It might be in medical field. It could be praying for the sick, introducing healthy and evangelism lifestyle, or teaching our students, molding our youth. It could be giving literature, knocking from door to door, offering smile and comfort to the soul. It could be giving compassion to the needy. It could be from the waves of radio, TV, or through internet. The message is absorbed in the earnest communion, spoken from one to another, from young to old, from isolated areas to urban communities. No bittersweet goodbyes, no more pain, no more sorrow, because we will all go to a place where everyone else celebrate life with our Lord and Savior. Home, home at last. Taking the banner representing our mission, certain that soon enough we will all be in that great grand reunion. With fiery hearts to serve, we have the hope He is coming again. Jesus is coming again. Rejoice and sing. Rejoice and sing. 'Cause my Redeemer will come again. Rejoice and sing. Rejoice and sing. Jesus is coming again. This is the Seventh-day Adventist in Southern Mindanao Mission, a church with so extreme faith beyond ultimate mission. A mission that moves us the desire to see Christ, our passion for people, our desire to serve others, and the assurance that soon He will come back for all of us. Hope Channel viewers are loyal, encouraging friends and neighbors to watch. Why? Our viewers believe that Hope Channel not only enhances living, but changes lives through its compelling lineup of programs. Documentaries take subscribers around the world and back through time, visiting places where history was made. Fascinating biographies open up the lives and times of people who made a difference. Travel programs transport the viewer around the world, demonstrating how people work together to make a better planet. Inspirational programming challenges viewers to experience the joy of discovering faith values and offer spirituality as an important part of a balanced lifestyle. Health and lifestyle programs teach disease prevention and make healthy living simple and attractive. Hope Channel programs provide invaluable support for developing healthy relationships and strong communities. Welcome to donor-supported Hope Channel.
welcome mga kagalaan o mga kapaglaom sa atong episode Project Hope o in collaboration sa atong God's Basket. Karon sa matahom nga dapit ning kabukiran nga among kalipay nga unta makita sa tanan, no? Kanindot nga kinayahan. So, usa sa mga among activity, mga pamisita sa mga kailangan, eksunang sama ninyo. I was hungered and you give me food. I was thirsty and you give me drink. I was naked and you give me clothes. And I was in prison and you visited me. Among ginaampong ikaw magapanalangin sa ilang puluyanan nga kini malikay sa mga kalamidad sama sa sunog, kawat ug uban pa nga sila magpuyo niini nga malipayon og malinawon. Salamat sa imong pakig-uban kanamong tanan. Salamat sa Seventh-day Adventist Church og Hope Channel o Southern Mindanao Mission nga nagpadala kanamo dinhi uban sa imong grasya ug kaluoy sa ngalan ni Hesus. Amen. Uban sa grasya sa Ginoo niing team sa Hope Radio Southern Mindanao, Hope Radio 95.3 and Hope Channel SMM. So dahang salamat og ang Ginoo magauban kaninyo tanan og kanatong tanan niining ministry nga gipaluyuhan sa Seventh-day Adventist Church. This is who we are, and this is what we do. Hope Channel Southern Mindanao, Project Hope. Daghang salamat sa mga sponsors nga nahimo nga madinaugon ang ministry nga among gihimo dinhi. This is Pastor Willie Catolico, and please join us. Be a person of hope. Thank you guys. Thank you guys. After Jesus returned to heaven, his disciples remained with the awesome task of taking the gospel to the whole world. Filled with the Holy Spirit, these men and women proclaimed the message they had received with boldness and power, reaching out to all corners of the then known world. But it was not without great opposition, first from the Jews, then from the Roman state. Many Christians were faithful to the point of death, suffering torture and humiliation from cheering onlookers at the Circus Maximus and Colosseum in Rome and throughout the empire. However, the blood of the martyrs only paved the way for the further spread of the gospel. After years of persecution by the Roman emperors, one of them, Constantine, professed conversion to Christianity in 312 AD.
Now Christianity became popular, but it resulted in many pagan practices and symbols entering the church, particularly in Rome. The Bishop of Rome assumed more and more power and authority and began to oppose and oppress all who recognized Jesus alone as the head of the church and who accepted the Bible alone as the supreme authority. To escape this increasing persecution, God's true people withdrew to the wilderness areas of Europe. In northern Italy, the Waldenses took refuge in the mountains. While many were slain, the light continued to shine in the darkness. God was still in control, and he began to raise up men like Wycliffe, Huss, Tyndale, Luther, Calvin and Zwingli to stand for his truth. They stood for the Bible alone, faith alone and Christ alone. In 1798, in fulfillment of Bible prophecy in the book of Daniel, the religious and political supremacy of the Roman Church was temporarily reduced when General Berthier removed Pope Pius VI from his throne. Consequently, in the decades that followed, there arose a great awakening of interest in the prophecies of Daniel, and many were convinced Jesus was soon to return. In the United States, the Baptist preacher William Miller was joined by hundreds of other preachers in their expectation of the return of Jesus in 1844. However, when Christ did not return in 1844, further Bible study led a small group to discover that Christ's ministry in the heavenly sanctuary was an explanation for their great disappointment. They discovered that the Bible taught that the seventh day was the Sabbath that Jesus had set aside for his people. Slowly they came to understand that their mission was to preach the three angels' messages of Revelation 14. Their goal as Seventh-day Adventists was to preach with power the everlasting gospel and to prepare the world for Christ's return. More than 160 years have now passed, years that have brought 2 world wars, numerous military campaigns, financial depression, the rise of atheism and secularism, as well as a booming world population, with natural disasters increasing in frequency and intensity. Today, the Church's mission and message is more relevant and urgent than ever in its history. Jesus is coming soon, and the world must be warned. Prepare to meet your God. 40 days was mentioned 140 times in the Holy Scripture. Jonah, Moses, Noah, kings like David, Saul, Solomon, and Joash. These exceptional Bible figures have these 2 significant digits that gives them meaningful breakthroughs. However, the most and well-read story was about Jesus on his 40 days in the wilderness facing his adversary, the devil. Let me ask, on that 40 days journey with God program, have you heard about how people in Southern Mindanao Mission got their notable success conversion stories? This program reached places we never expected, like one of our retired policemen, Sir Joben Baradas, an active Southern Mindanao Adventist Community Services officer, set up a television paired with audio speakers at the public market. Ang Seventh-day Adventist Church dire sa Purok Placida, sakop sang Barangay Kalumpang, mugna niini sa programa sa 40 ka mga gabi sa My Journey with God. Og diri namon giplano og kani nahitabo jud nga nabutang namon sa public market. Daghan nga mga feedback nga atong nadunggan nga ang mga uban gani nakadesisyon na sa pagbabautismo. Og ubay-ubay pod matag gabi ang naga-attend ini og dili mo ubos sa 40 ka mga tawo. And believe me, people at remote mountains with no electricity use solar system to access Radio Live on air. Ako di ay si Rigor Magon, uban sa akong asawa. Nagapaminaw kami sa Hope Tampakan. Kami nagasunod sa programa nga 40 Days with God.
dako amang pasalamat na himo mig Adventista. The message goes deep in the heart of every person, not only on rural and urban homes, public markets, establishments, in remote mountains, but it also journeyed in the perimeters of Sarangani Bay. Sir Gladden Lim and his wife, Attorney Edsel, dedicated this yacht and other vehicles as part of their commitment for the ministry. Nagpasalamat mi sa Ginoo nga namugda ning 40 days journey with God sa Southern Philippine Union Conference tungod sa opportunity nga makapaminaw mi sa 40 ka adlaw no kaubanan sa ako mga crew nga sila naga-monitor, naga-subaybay sa kining 40 days journey with God. O gani do na pud mi mga timeless truths nga ipanghatag ug kining last day events among gina-share sa mga katawhan diri sa Soc Sargent area, General Santos o sa uban pa nga mga dapit. Kining GSL yacht gidedicate gid namo ni sa mga missionary work. Kung makita ninyo na yung mga memory verse, na yung mga 10 commandments sa sulod sa yate, ay gusto gid namo ang makasakay ni ini makaila dayon sa atong Ginoong Dios labaw na gyud sa atong ginasangya ubot sa Sabbath day. This is kind of exciting because we are now moving on to a more inspiring testimony on how the Holy Spirit work on this family. During the ongoing 40 days program, Gigi became a Seventh-day Adventist ahead of her family. Kanang ipabag-o gyud mi niya sa dihang na Adventist nako. Kay sa una kanang makahimo mig dili maayo nga trabaho para lang mi mabuhi. Kabalo ko na Ginoo pero wala jud ko gatuo. Kay wala ko gatuo nga maayo jud ay siya, gamhanan jud ay siya. She brought her module home for her to understand the lessons well. Abot siya din nagdala siya katong module. Ako basa-basa ang module, pero module. Libog ko ito sa module, kay sa primero, di mo kabalo ko asa man ikwaon niya ang kuan. Yung tubag, pumuntaan na ako siya. Gigi, pumuntaan ako sa nikuan, pumuntaan lang sa mga kuan. Sa Biblia, tagaap ko Biblia. Muto nagbasa ko Biblia, ang mga module, ako di mabasa. Because the husband has a higher reading comprehension and have witnessed the changes of her wife's attitude. Baba niya nga, silag panguan, muna sa mga bata, si pangisog, si pag say sa may siyang baba ba. Masukad ka ito na SD siya, nawala lang ang puto. Nausab na yung kuan batasan niya. Sigog ukay-ukay sa Biblia. At dagang ko nabasahan. Nabasahan ako ito ang mga pagkaon, ang sagid ang adlaw ng ating simba. Sukad-sukad, pila na ako katuig, karupo ka ba sa Biblia? Gigi said that on lockdown days, she was depressed, frustrated, and she felt like every decision she made had no sense at all. Gatulo gid akong luha, gatabyog ko sa akong anak kay asa ko mangita og pagkaon kay ako magulang sama ra pud namo nga lisod na moto samtang gatulo akong luha gaampo ko engko tagaan ang unta ako og panalangin nga ipakaon ako sa akong mga anak nga gikan sa maayo. More and more, the feeling grew intensely desperate, looking for ways and means to feed her family. Wala po damha nga paliton jud niya kay wala ibagyud ko sukad anak niya nga nakapakuan sa uling. Amo to anak man siya mang paliton daw niya. Lipay kaayo mi kay makapalit na pud yung bugas. Kay maura jud na among kinahanglan baya nga mga buhi lang jud ni. Had it not for God's miracle, she had almost committed a very heinous crime. Mahinayak jud mi ato nga ubran sa katong balay pero siya wala kabalo, ako lang jud. Kay kanang ako lang jud ang gahuna-huna ba nga kanang katugyod ako ang mao gito nasulod sa kung nauna nga kanang ransakon gito nako. Pero wala gyud gitugot sa Ginoo nga buhaton to nako.
We can hear heaven rejoicing as these precious souls joined the flock aiming for that glorious redemption. Southern Mindanao Mission has new members who are transformed, refocused, renewed, and recalibrated. Ako nagalaunismo kaninyo sa ngalan sa mahal, sa napong sa Espiritu Santo. Amen. But tell you, dear workers, the most moving part we experienced was that this 40-day program, 3 Protestant churches are now a Seventh-day Adventist church. I am Hajib Dan, former local conference layman. Tungod sa among pagpaminaw sa impluensya sa 40 days journey with God, kami na-convert ngadto sa Seventh-day Adventist Southern Mindanao Mission ug kami nakauban karon og na ako'y dala nga 30 city ka mga hamiling kalag. Ako si Higit Salway, isa ka teacher Sunday School diri sa una sa Alliance pa kami. Tungod sa 40 days sa Journey of God, nadunggan na mo ang kamaturan. Mauto nakadesisyon kami sa tanan mga grupo nako diri sa Sitio Malida. 30 kami kabilog nga modawat sa kamaturan. Balik ko sa 2020, walang makapugong anak ko. Kadang simbahan na mo sa City Bible Church, i-donate ko na sa 70 Adventist. If we are to proclaim God's kingdom, we must make a conscious choice to live our lives differently. The number 40 has a greater theological significance. It indicates sufficient time, a time when what needs to be completed must be completed. There is greater involvement where each of us must do our part as children of God. There are still places that the good news of salvation must be shared. Imagine those innocent faces lighted up as they unfolded the gospel about a Savior who died on the cross. A Savior whose mercy endures forever, whose grace is always sufficient. Now, let me ask you again. Are you willing to go? You're watching the Hope Channel. Mga pinlanggang mga kapaglao, mayong buntag kanyang tanan o welcome sa makausapa sa atong programa Pagsusi sa Kamaturan o ginaot nga namo karon sa gihapon sa mayong panglawas samtang kita magapadayon sa pagtuon sa mga pulong sa Ginoo. O
sa ngalan sa ato ang pinalangga nga mga administrators sa Southern Mindanao Mission, atong presidente Elder Wilnie Miado, uban sa ato ang executive secretary Elder Henry Liyata, sa atong treasurer Sir Aldrin Hiramel, og maingon usab sa ato ang tanan nga mga administrators, no, og mga departmental directors sa Southern Mindanao Mission, sa atong accounting department og secretariat department, og sa atong mga kaubanan dinhi sa Hope Channel Southern Mindanao, DMVs, mga missionaries, mga volunteers, o sa tanan nato nga mga pinalangga nga mga kaigsuonan nga diin nagasunod gyud dinhi sa atong programa sa Hope Channel Southern Mindanao, o sab sa Hope Radio Jinsan, Hope Radio Tampakan, o maingon usab sa Search FM Akmunan, o diha sa may Lake Cebu Adventist World Radio. O sa gihapon atong pasalamatan ang ato ang communication director Pastor Elmer Dong Romano, uban sa ato nga pinalangga usab nga station manager o atong assistant station manager sa Hope Channel Southern Mindanao, Pastor Elmer Dong Romano, uban kang Sir Carlo Lagra, o sa atong program director sa ato Hope Channel Southern Mindanao, maingon usab diha sa Hope Radio Jinsan, Ma'am Bing Nazaret, o siyempre mga pinangga mga kaigsunan direktamente nga atong makauban karon dinhi sa technical side, sa atong technical staff Sir GB Lagra ug mga kaubanan, o sa tanan nato nga mga pinalangga nga mga sponsors sa Hope Channel Southern Mindanao, maingon usab sa Hope Radio Tampakan, atong mga kaigsunan nga nagasunod sa ato nga programa, maingon usab mga kaigsunan diha sa Lake Cebu, naka hook up ta diha sa Lake Cebu sa ato ang pinalangga nga station manager Pastor Eliseo Bornales, maingon usab kang Xavier Min, ang ato ang technical staff diha, o sa tanan nato nga mga pinalangga nga mga kaigsunan usab diha sa may Akmunan, Tupi 3 District, maing buntag kaniyong tanan nakakunik usab ta diha sa may Search FM diha sa Akmunan, o sa atong station manager Sir Castillo, uban sa atong program director Doc Edin Basia, o sa technical side Sir Judah Igarli, o sa tanan nato nga mga pinalangga nga mga kaigsunan maayong buntag. O nining kabuntagon mga kaigsunan ato usab i-greet o maayong pagpaminaw ang atong mga kaigsunan dinhi sa Metro Jinsan, maayong buntag o maayong pagpaminaw sa atong mga pinalangga nga mga kaigsunan dinhi sa Metro Jinsan. O siyempre mga pinalangga mga kaigsunan ato usab nga makauban mga kaigsunan nato diha sa may Alabil District, may nga pagpaminaw kaninyong tanan, o uban sa tanan nato nga mga kaigsunan nga nagasunod dinhi sa may Sarangani Province, no, sa South Cotabato, North Cotabato, o sa uban pa nga dapit nga maabutan sa atong pag-broadcast tungod kay kita mga kaigsunan naka-live man karon sa Facebook ginamit ang kahimanan sa internet sa tibuok kalibutan. O nining tungura mga pinangga mga kaigsunan, before ta moadto sa ato nga pagtuon, atong himuon ang ato nga prayer. Balaan maluluy na mo nga Dios na ikaw sa trono sa mga langit, Amahan, salamat sa imong pagkamaayo. Nini nga buntag karon samtang kami magatuon sa imong mga bililhon kayo nga mga pulong, among lauman o Dios nga ang balang espiritu magahatag kanamo sa dugang kadasig kaalam samtang kami magapadayon sa pagtuon sa imong mga pulong. Lauman namo o Dios nga daghan ming matun-an sa among pag-isgutan nining kabuntagon, uban sa among mga pinalangga nga mga viewers ug mga listeners, bisan asa man sila dapit karon nga nagapaminaw nini nga programa. Dalaygon ikaw Dios, ug mapasalamaton kami sa imuhang dakong gugma. Busa salamat kayo sa imong pagpasaylo sa among mga sala ug imong gitubag ang among pagampo. Kining tanan among madawat sa ngalan ni Hesus. Amen. Bueno mga pinangga mga kaigsunan, nini nga buntag karon ato nga pagatun-an, no, natay nga importante nga pagatun-an maitungod sa doktrina, no, nga naa sa balaang kasulatan, no, sa Biblia. Mao ni mga pinangga mga kaigsunan ang atong topic karon, nagahiskot kita maitungod sa Trinity, no. Continuation gyapon ni sa atong topic maitungod sa Trinity. No, natay isgutanan dinhi sa balaang kasulatan maitungod sa Trinity doctrine, nga kini mga pinangga mga kaigsunan gituuhan sa atong mga pinangga nga mga pioneers sa Seventh Adventist Church, sa atong mga pioneer, no,
ang ato nga kining mga nag-una nga mga leaders sa iglesia sa Seventh Adventist Church nagatuo mahitungod niining sa kamatuoran sa doktrina mahitungod sa Trinity, no? Trinity doctrine. Pioneers believe in Trinity. So nagatuo ang atong mga leaders sa Seventh Adventist Church mahitungod niining Trinity. Although mga pinangga mga kaigsunan, doon na tayo mga mabasa nga mga statement nga gigamit po ni again sa Trinity. Sama anang gitawag mga Tunity. No? Gigamit na nila. O bisan pa mga pinangga mga kaigsunan anang mga modalist, mga Arians, gigamit nila mga pinangga mga kaigsunan kanang refute sa kamatuoran mahitungod sa Trinity, ginamit ang mga ato nga mga sources, mga references gikan sa atong mga pioneers nga dunay mga sinulat against sa Trinity. So mao na mga pinangga mga kaigsunan ang ila pong nabasahan apan atong ipasabot nga kana tinuod. Tinuod na siya tungod kay progressive ang ato mga pinangga mga kaigsunan pagdawat sa kamatuoran sa Seventh Adventist Church samtang nagapadayon ang pagtuon sa sinugdan mga pinangga mga kaigsunan ilang pipila kanila nagsupak nag-agin sa Trinity. Tungod kay dunay mga katarungan ug nganong agin sila ni anang Trinity. Apan sa pag-abot sa mga panahon, mga pinangga mga kaigsunan ilang nasabtan nga ang Trinity usa ni siya ka doktrina nga dili kini siya nagagikan sa Roman Catholic Church, sumala sa pagunahuna sa uban nga ang gituhuan nga Trinity iya ka Roman Catholic Church, wala mga pinangga mga kaigsunan nagagikan diha. Kundili gikan gayud sa doktrina sa balaang kasulatan. So mao na mga pinangga mga kaigsunan nga nasabtan sa ato mga pioneers sa Seventh Adventist Church nga kining Trinity nga atong gisunod dili ni siya gikan mga pinangga mga kaigsunan sa Roman Catholic Church sa pagtuo nila mahitungod sa Trinity. Kundili ang atong gituohan sa Seventh Adventist Church nga Trinity nga doctrine nagagikan gyud kini siya sa Biblia, sa balaang kasulatan. Wa ni siya magagikan sa Roman Catholic Church. Wa ni siya magikan diha mga pinangga mga kaigsunan. Sumala sa sulti sa uban, no? Nga matod pa ang uban moingon nga ang Trinity doctrine nga gigunitan sa Seventh Adventist Church iya ka pagano. Napoy moingon nga ang Trinity nga doctrine nga iya nga gisunod sa Seventh Adventist Church nga doktrina iya ka Roman Catholic Church. Dili ni siya mga pinangga mga kaigsunan mao ang ato ang gisunod. Diha gid sa balaang kasulatan ato mga pinangga mga kaigsunan gisunod ang doktrina mahitungod sa niining Trinity, no? So ngano man pod nga sa sinugdan mga kaigsunan adunay mga pioneers sa Seventh Adventist Church nga against sila niining gitawag nga doctrine of Trinity. Tungod kay ang ilang gibasihan mga kaigsunan ni anang mao nga Trinity nagabasi man ang uban diha sa Trinity nga gituoan sa Roman Catholic Church. No, mga ilang kang pasensya mga kaigsunan ha. Nganong nga tumamention ning word nga Roman Catholic Church, gini nga church tungod kay ang uban nagatuo man gyud nga diha nagagikan ang doktrina sa Trinity sa Roman Catholic Church. Mao na mga kaigsunan nga ang uban po dili mo tuo tungod kay against man sila sa Roman Catholic Church. Pero ang ato nga mga pioneers sa ilang pagtuon mga pinangga mga kaigsunan ang ilang gisupak nga kini nga Trinity nga gisulti mga pinangga mga kaigsunan sa Roman Catholic Church og ilang doktrina nga gigunitan nga doktrina mao ni mga pinangga mga kaigsunan ang gisupak sa Seventh Adventist Church nga mga pioneers. Mao ni ang gisupak nila. Nganong adunay pipila nga against nining Trinity tungod kay ang Trinity mga kaigsunan nga gisupak dili katong Trinity nga naa sa Biblia. Nga pamatud-an sa Biblia, kundili ang Trinity nga iya mga kaigsunan nga gigunitan sa Roman Catholic Church. Kay ngano man dinhi mga pinangga mga kaigsunan atong makita, no? Nga ang SDA pioneers denounced and rejected the Roman Catholic explanation of the Trinity. So mao ni siya mga kaigsunan. Sa ato nga pagtuon
ang uban mukot sila og mga kinibitaw mga kaigsunan nga mga references na ibalik sa Seventh Adventist Church nga mingon sila nga ang inyong nga mga pioneers, ang mga leaders nga nag-una sa Seventh Adventist Church nganong nagsupak man may tungod sa Trinity. Kaya ang uban kanila, wa nila kay masabti pa. Ang uban mga kaigsunan, kining nagpadayon pa sa pagtuon, may tungod diining Trinity. O ang pipila mga kaigsunan, naka sa ilang pagtuon, nga kining mao nga Trinity, misupak man diya sa prinsipyo sa Biblia. O kining nga Trinity nga ilang gisupak mga kaigsunan, mao ni siya ang Roman Catholic explanation of the Trinity. Mao ni ang gisupak. Oh? Di pariha. Matod pa dinhi, all three are God, yet they are not three gods but one God. No? So, what mo supak ani? Nga kining tulo, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu, Diyos ni sila. Pero, they are not three gods, dili sila tulo ka Diyos, kundili, usa lamang ka Diyos. Kining tulo ka persona. Pero, Diyos ni silang tulo. Oh? Dili mga kaigsuunan, three gods, kundili, all three are God. Meaning, ang tulo, usa ka Diyos. Dili sila tulo ka Diyos, kundili, usara sila ka Diyos. Muna gitawag mga kaigsunan nga, distinct personalities but cannot be separated in the Godhead. Diya sa usa ka Diyos, di sila pwede magkabulag. Pero lahi-lahi sila og personality. No? There are differences between the Catholic Trinity and the Seventh Adventist Trinity. The eternal generation of the Son of God is one of them. Mao ni mga pinlangga mga kaigsunan. Ngano man, no matter pa but there are even bigger similarities, mainly that God is a unity of three persons, where all three persons are God, yet there is still only one God. So, diya mga pinlangga mga kaigsunan dapita, sa kinatibuk-an diya sa doktrina sa Trinity, nagkaparihas ang pagtuo sa Roman Catholic Church o sa Seventh Adventist Church. Apan adunay usa lamang nga dili sila nagkapariha, niya nang gitawag mga kaigsunan nga eternal generation of the Son of God. No? Eternal generation. So mao ni mga pinangga mga kaigsunan. Oh? Ato mga kaigsunan nga nakita kining gitawag nga eternal generation. Unsa man ni mga pinangga mga kaigsunan? Kining eternal generation nga gituuhan sa Roman Catholic Church o sa kining sa Seventh Adventist Church adunay mga punto nga dili gid sila magkaparehas, no? Kay ngano man mga pinangga mga kaigsunan, ang Holy Spirit, si Jesus Christ, tinuod na nga gikan sa Amahan. No, gikan sa Amahan. Pero atong hinumduman mga pinlangga mga kaigsunan nga giingon dinhi nga diha sa ilaha nga pagtawag nga iyaha nga generation, dili diya sa pagbuhat sa creation. No? Dili sa creation as if the Son, pre-incarnate Word, thus came into existence. Nga ang anak mga kaigsunan, nahimo siyang anak sa Dios, o nahimo siya mga pinlangga mga kaigsunan nga Son of God, sa diha nga gipanganak siya ni Virgin Mary. So dili mga pinlangga mga kaigsunan mo ay pagtuo na to sa Seventh Adventist Church ni ana. Son of God na siya daan. Sa wala pa siya mga pinlangga mga kaigsunan ipanganak, pinaagi sa usa ka babae nga si Maria, kining si Jesus Christ, anak sa Dios na siya daan. Oh? Anak na siya sa Dios. Kung imong basahon ang John chapter 3 verse 16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Monogenes. Sa Greek mga kaigsunan, mono, the only one. Only one usara. Genes. Kana nga, biget. Oh. Mao na siya mga pinangga mga kaigsunan nga, diha niya ng panahon na, sa wala pa siya ipanganak, anak na siya sa pinaagi sa babae, nga si Maria, anak na siya daan sa Amahan.
Muna siya mga pinangga mga kaigsunan. And this generation would have to be necessary and not contingent. Dili siya contingent. Unsa man ang contingent? If there were a contingent, the existence of the eternal Son would be dependent upon the Father, and this would deny His eternal deity. Nagpasabot nga kining contingent mga pinangga mga kaigsunan, kini nga contingent, nagpasabot kini nga dependent siya. Nagdepende lamang siya diha sa Amahan, diha sa Anak ug diha sa Espiritu. Meaning ang Anak, ang Son of God nga si Jesus Christ, dili siya makabuhat sa iyang kaugalingon, wala siya gahom sa iyang kaugalingon, kay dependent siya sa Amahan. No, dili na mga kaigsunan atong gituuhan kanang gitawag contingent. No? Kung dili ang ato mga kaigsunan not contingent. Nganuman tungod kay si Jesus Christ ingon nga Son of God, dili siya dependent sa iyang gahom sa iyang Amahan. Nganuman kay usara sila ka Dios. Ang Dios Amahan aduna siya kaugalingon niyang aduna siya gahom sa pagka-Dios, o ang Anak napud siya gahom sa iyang pagka-Dios. Dili pwede mga pinanggang mga kaigsunan nga mawala ang pagka-Dios Anak, nga dunay panahon nga mawala ang iyang pagka-Dios, kung ang iyang Amahan mga pinangga mga kaigsunan dili muhatag sa iyang sa gahom ngadto niya, or mawala ang pagka-Dios sa Espiritu. Kung mauna mga pinangga mga kaigsunan, ang mahitabo moabot ta sa gitawag og kanang ilang pagtulon-an mahitungod sa modalism. Mauna siya nga ang Amahan, ang pangalan nga Amahan nagadepende kang Jesus. Ang pangalan nga is Holy Spirit, nagdepindi lang kang Jesus Christ. Mauni mga pinangga mga kaigsunan ang atong mabasa. So ang ikaduha mga pinangga mga kaigsunan nga punto, may tungod ni ining wala magkapariha, may tungod sa Trinity nga giila sa Roman Catholic Church o sa Seventh Adventist Church mga kaigsunan, nganong gi-reject ang Trinity, dili ang Trinity mga pinangga mga kaigsunan sa Biblia, kundili ang Trinity nga doctrine sa Catholic Church mao gi-reject sa Seventh Adventist Church sa katarungan mga kaigsunan nga ang ilang doktrina may tungod sa Trinity nga ang Holy Spirit bana ni Maria. Munang supak ta ana mga kaigsunan ng ilang Trinity. Kay nahimo mang husband ni Mary ang kanang ilahang Holy Spirit. Wa man ta na magtuo. Nahimong asawa sa third person of the Trinity nga Holy Spirit si Maria. Si Maria na asawa sa Holy Spirit. Ang bana ni Maria mao ang Holy Spirit. Wa kita na mga kaigsunan mo nang atong gireject ng kanang Trinity nga iya ka Roman Catholic Church. Kay dili na siya mao ang haom nga atong gituuhan sumala sa Biblia. Dili siya muhaom mga kaigsunan. Naay Catholic Pulse atong basahon. Incorporated, New York, May 1993. Mabasa na to mga pinangga mga kaigsunan. In sometimes said that many spiritual writings today do not sufficiently reflect the whole doctrine concerning the Holy Spirit. It is the task of the specialists to meditate more deeply on the working of the holy writings, giving due prominence to his life-giving action. Such a study will bring out the hidden relationship between dito ko nagtanaw sir kay mura gamay man diri gagmay. Such a study will bring out in a particular the hidden relationship between the Spirit of God and the Virgin of Nazareth. Dunay tinago mga kaigsunan nga relasyon, no? Matod pa ang Holy Spirit og si Maria, mao ni atong gisupak mga kaigsunan kay ngano man nakakonek sa Trinity si Maria. Kana wala mo ni atong gisupak. Mao ni ang against ang atong mga pioneers niini. O ang doctrine sa Trinity nga atong gisunod, iya kanang iyas Biblia.
Kay kung aton tanawon mga pinangga mga kaigsunan, ang naitabo diha si Maria, doon na siya ay hidden relationship ngadto sa Holy Spirit. Meaning mga pinangga mga kaigsunan, maingon nato nga kung hidden relationship nga tinago nila nga relasyon ang si Maria ug ang Holy Spirit nagkahigugmaay sila. Unya mao nang nanganak sila sa mao nang word. Kanang word nga gisulod sa tiyan mao na paglabas si Jesus. Mao na nga ang naitabo mga pinangga mga kaigsunan, si Jesus Christ nahimo ng anak ni Maria o sa iyaha mga kaigsuunan nga pagkaanak walay problema diha sa pagkatao. Pero dili sa pagkatao si Maria nakakunik, kundili didto mga kaigsuunan sa pagkadios. Kay si Maria sa dihang nanganak na kang Jesus Christ, nanganak na siya sa Word ug unya gihinganlan nag Jesus Christ human nga gipanganak. Ang naitabo ni Maria mga pinangga mga kaigsunan diha sa ilahang doktrina sa Roman Catholic Church, ang naitabo si Maria mga kaigsunan gitawag nag the Mother of God. Inahana siya sa Dios, no? Inahana siya sa Dios. Munang si Maria doon na dako siya nga papel diha mga kaigsunan sa Trinity. Diha sa Trinity nga giila sa maong simbahan na ana siya dakong papel si Maria nganuman kay si Jesus Christ, the Son of God, the second person of the Trinity, ang naitabo mga pinangga mga kaigsunan na kay Dios man siya, si Maria nga mao'y nanganak, nahimo na siyang Mother of God. No? The Mother of God. Mao na siya mga kaigsunan, ang naitabo. Okay. Das wrote Paul VI in 1974 in Marialis Cultus, his apostolic exhortation for the right ordering and development of devotion to the Blessed Virgin Mary. What the Supreme Pontiff may or may not have known is that Saint Maximilian Kolbe in 1894-1941 spent much of his life developing a Marian theology. Tanawa mga kaigsunan, no? 1894 ngadto sa 1941. No? Kini si Saint Maximilian Kolbe, nagdevelop siya mga kaigsunan ining gitawag nga Mariology, study about the life of Mary, no? Mariology. Mga doktrina mga kaigsunan mahitungod kang Maria, Marian theology, which reveal the hidden relationship between the Spirit of God and the Virgin of Nazareth. So sila di man nag-develop ani nga doktrina nga si Maria mga pinangga mga kaigsunan nga usa ka virgin matud pa sa Nazareth, dunay sila'y tinaguan nga relasyon, natago nga relasyon between kang Mary og sa Holy Spirit. Og ang naitabo nini mga pinangga mga kaigsunan nga relationship, a theology that is rich in insight, unique in approach, and contributes to a more vital piety for the members of the Christ mystical body. So, doon na dakong role si Maria diha sa doctrine mga kaigsunan sa Catholic Church kung magisgot og Trinity tungod kay ang nahitabo mga pinangga mga kaigsunan nga si Maria nahimo man ni siyang asawa sa Holy Spirit. Ang bana mga kaigsunan mao Holy Spirit ug ang ilang anak mao si Jesus. Ako kapila ko nakapaminaw ana nga debate sa Catholic versus Protestant nga debate. Og ila ginang pamatud-an mga kaigsunan nga dako og role kining Holy Spirit ngadto kang Maria tungod kay duna sila'y relasyon ingon nga ang ilang paghigugmaay ang bunga mga kaigsunan mao si Jesus Christ gipanganak ni Maria. So mao na siya. Saint Maximilian Kolbe, in keeping with Catholic tradition, says, Mary as holding a preeminent place in God's plan of salvation, of being conscious, cooperator, with all the grace which comes from God to man. Sa ato pa, kini mga kaigsunan, matod pa din nga cooperator, conscious cooperator. Kung magisgot og kini nga kaluwasan, gibutang gyud nga preeminent place in God's plan of salvation, nga si Maria, mga pinangga mga kaigsunan, mao'y nahimong cooperator with all the grace which comes from God to man. Wala ni sa doktrina sa Biblia.
Wala. Nga si Maria, mga kaigsunan, apil siya diha sa kaluwasan. No? Wala man tayo mabasa, anak. Kaya ang kaluwasan, mga pinlangga, mga kaigsunan, pinaagi lamang sa pagtuo sa Dios, pagtuo kang Jesus Christ, kita maluwas. O, sumala sa mabasa na to, sa Buhat 4, versikulo 11 ug 12, ato na mapamatud-an atong mabasa. No? Nga walay lain nga pangalan sa silong sa langit, nga gikahatag nga kita mga luwas, ang alang Hesus. Walay labot si Maria, mga kaigsunan. Diha kung magisgot og salvation. Pero dinhi sa ilang doktrina, apil si Maria, mao nang dako siya part diya sa maong church. Ingon nga siya ang Mother of God. Oh? Amahan o inahan sa Dios. Kung nag-ilata kang Jesus Christ nga Dios, ang inahan niya mao si Maria, the Mother of God, unya kay naaman po'y amahan nga Father God, mao na mga kaigsunan nga ang resulta, ang ilang gipanganak si Maria. O ang miangkon, mga kaigsunan nga husband, bana ni Maria, mao ang Holy Spirit. Mao na diha tadapita against mga kaigsunan ni anang maong doktrina sa Trinity, sa Catholic Church, tungod kay ang Holy Spirit, mga pinlangga, mga kaigsunan, nakaasawa man. Oh? Wala ta na. Dili ta na, mga pinlangga, mga kaigsunan ng niana nga Trinity. But while tradition represented by writers such as St. Louis de Montfort emphasize Mary's divine motherhood as being the basis for this teaching, Colby views Mary's universal mediation of grace as primarily being linked with and drawn from her intimate and hidden relationship with the Holy Spirit. So mao ni mga kaigsunan nga, doon nagi-relasyon ang duha. Si Maria o si kining ang Holy Spirit, doon na sila intimate relationship. Nga, sa ilang paghigugmaay ni Maria o ang Holy Spirit, maong nagbuntis si Maria. Sa nagbuntis na si Maria, ang anak si Jesus Christ. Una mga kaigsunan nga dili ta diya mo na gisupakan sa atong mga pioneers kay wa lagi sa Biblia na, no? To convey this deep union between Mary and the third person of the Blessed Trinity. Ila ni nga mga sources, dili ni ato ha, basi kang uban, mingon nga gapang daot man ni, dili. Giplastar lang namong kamatuoran. Iyan ni ka-Catholic Church nga sources. Ato lang giplastar dinhi mga kaigsunan, kay naa man ni sa internet. Kung inyo ning i-search, naa man ni. Giplastar man nila ilang ning views. So atong gipasabot nga mao ni ang ilang pagtulunan. Nga diin mga kaigsunan kita sa atong Trinity, diha ta sa Biblia dili ta nagasunod sa ilahang Trinity. Kay lahi nang ilahang pagtulunan diha. Oh. Unya, ingon dinhi mga kaigsunan. Ingon namatud pa dinhi. Colby, in keeping with sacred tradition, refers to Mary as the spouse of the Holy Spirit. Tanawa. Si Maria, mga kaigsunan, asawa sa Holy Spirit. Naaba na sa Biblia? Wala. Muna mga kaigsunan nga, naana hinuoy inahan ang Diyos. Tanawa. Diya sa Trinity, mga kaigsunan, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Naanay amahan si Jesus, naay amahan si Jesus Christ, ug naapod siya inahan. Nga mao si Maria, gihatagan og dakong role sa diha sa Trinity. Although nga wala magtuo nga wala ta mag-ingon nga upat sila, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, and the wife which is Mary, wala man na sa ilang pagtulunan, pero kung ato makigsunang subayon ang ilang Trinity, lahi ra sa gisulti sa Biblia. Kaya nga naman, ang Dios nga amahan, naanapoy Dios naanapoy inahan nga tao. Mahimo ba na good nga ang amahan Dios unya dunay inahan nga tao? Dili na siya. Unya ang inahan nga tao, gitawag siya the Mother of God. Kay nga naman, ang Holy Spirit maumay bana ni Maria. Oh, asa man ni nato mabasa, naay reference akong giplastar diha, quoting the final sketch by Colby. Oh. Mo na ilang libro mga kaigsunan nagpamatuod may tungod ni ana. In keeping with sacred tradition,
refers to Mary as the spouse of the Holy Spirit. No? Spouse, meaning asawa siya sa balaang espiritu. No? Asawa, spouse. But at the same time, Colby expresses dissatisfaction with this term, saying that spouse is really inadequate to describe this intimate and mysterious relationship. Sa'yo nang kana. Di basta-basta. Intimate and mysterious relationship. In matrimony, a man and woman become united through sacramental grace so as to become in mystical way one flesh. But Colby says, the union between Mary and the Holy Spirit being even more intimate than that of spouses in marriage. Sa'yo nang kana? Kanang mga managtiayon diha sa kaminyoon nganong doon na nagitawag intimate relationship unsa may buhat sa magbanag asawa diha sa ilang relasyon, labaw pa ni ana ang relasyon ni Maria ug ang Holy Spirit. But ipasabot ba kay igsuonan nga dunay nahitabo siguro nga sex, dunay sex between the Mary and Holy Spirit, dunay kontak nilang duha. Kay mao man na ang ilang gipasabot nga sa tawhanong kaminyoon. Nya kay naa man na mga kaigsuonan diha sa marriage. Di man na mawala ng sex. Usa na siya sa mga gift nga gihatag diha sa within sa kaminyoon. Unya tanawa mga kaigsuonan ilang sulat. Manteo Bonami 57 quoting from Final Sketch by Colby. So siguro, dunay sperm cell. Kung ato napalabdan mga kaigsuunan ng ilahang pagtuo, dunay sperm cell from the Holy Spirit sa kontak nila nga kang Maria. Muna nga, ang naitabo, si Maria gabuntis ug unya ng anak ang Jesus Christ. Pero, pag-ingon ganing mysterious mga pinlangga mga kaigsuunan, ilang giingon nga mysterious, dili na nila pwede, di na to na siya pwedeng buhat-buhatan. No? Dili na to na siya pwedeng buhat-buhatan og atong kaugalingon kay misteryo na siya. Wala na sa Biblia mga kaigsunan. Among creatures made in God's image, the union brought about by married love is the most intimate of all. Tanawa, na kaminyoon sila. No? Diha sa union, mga kaigsunan panaghiusa, muabot tungod sa gugma, nya minyoon sila, about by married love is the most intimate of all. In a much more precise, more interior, more essential manner, the Holy Spirit lives in the soul of the Immaculata, in the depths of her very being. What accounts for Mary's special relationship with the Holy Spirit? Colby says, it is her immaculate conception. So, diha sa ilahang special relationship ni Maria, nga nagkahigugmaay si Maria ug ang Holy Spirit, sa dako nilang paghigugmaay sa usag-usa, dunay nahitabo nga immaculate conception. Unsa man ang immaculate conception mga pinangga mga kaigsunan? Mao na siya ang pagbuntis nga si Maria mga pinangga mga kaigsunan giila nga way sala, no? Which was accomplished through the direct work of the Holy Spirit. With Mary's immaculate conception, God the Father and the Son will that Mary be united to their common spirit of love. In such a close and intimate manner that would allow the Holy Spirit to bring about the incarnation of the Word within her womb. Kay naghigugmaay sila. Dunay nahitabo nga paghigugmaay, nga laom nga paghigugmaay ni Maria og ang Holy Spirit. Nga nahimo mga kaigsuunan nga kining asawa ubana sila. Nahimo nga banag asawa. So, ang naitabo mga pinangga mga kaigsuunan, matud pa niya, the incarnation of the Word, meaning, incarnation meaning from the Latin word nga incarni, meaning mga pinangga mga kaigsuunan in flesh, nga ang Dios nga gitawag og pulong gipanganak didto ni Maria sa iyang sabakan, gikan sa sabakan sa iyang tiyan
ug gipanganak ug unya si Maria making Mary the mother of God. Nahimo na si Maria nga mother of God nga wala sa Biblia ug dili mabasa ang word nga Mary is the mother of God. Muna siya mga pinangga mga kaigsunan. Ang Trinity nila lahi sa ato nga giila sa Seventh Adventist Church nga Trinity kay nagbasita sa Biblia. Pero ang ilang Trinity dili mabasa sa Biblia. Mangayo lang tagpasinsya ha. Basig na yung mga kaigsunan nato diyan naminaw kay daghan bayang naminaw sa palibot. Ato lang gisulti ang tinuod. Wala ta magbakak-bakak diri. Mauna siya ang doctrine sa Catholic Church nga nahitabo mga kaigsunan nga si Maria gitawag Mother of God kay inahan siya sa Dios. Unya ang Holy Spirit naa siya dako kaayo nga kinibitaw nga gugma ngadto kang Maria. Ug si Maria pod naigugma sa Holy Spirit, nagkahigugmaay silang duha. Ug tungod sa ilang paghigugmaay nahimo nga spouse or kining nahimo ng banag asawa. Muna mga kaigsunan ang di nato na gituuhan. Kay si Maria nahimo na may noong part hinoon kabahin sa Trinity. Theological reflection and the liturgy have noted how the sanctifying intervention of the Spirit in the Virgin of Nazareth was culminating moment of the Spirit's action in the history of salvation. This so in the mysterious relationship between the Spirit and Mary, an aspect redolent of marriage. Tanawa mga kaigsunan. Ito pantanawon din murag nagkaminyo ay giday sila. Dili basta-basta mysterious relationship between the Spirit and Mary. Mauna siya asa mabasa nato Marialis Cultus number 25 ila ni gihapon. So, throughout all of his adult life, Colby tried to penetrate Mary's unique and hidden relationship with the Holy Spirit. Unique. Nya gitago nga relasyon ni Maria ug ang Holy Spirit. Ang pangutana asa man ni gisulat? Wala man ni mga kaigsunan masulat sa Biblia. In his last writing, a few hours before his final arrest by the Nazis on February 17, 1941, Saint Maximilian arrived at a profound insight that not only helps us to better understand the relationship between Mary and the Holy Spirit, but also gives us deeper understanding of the Holy Spirit as a divine person eternally proceeding from the Father and the Son. Tanawa mga pinangga mga kaigsunan. Dili basta-basta. Mary and the Holy Spirit, but also give us deeper understanding of the Holy Spirit as a divine person eternally proceeding from the Father and the Son. Pero mao lagi. Ang Holy Spirit, mga pinangga, mga kaigsunan, nakaasawa ni Maria. Sa ilahang mga kaigsunan, nga kini nga tulo sa Trinity, sa Father, Son, and Holy Spirit, mo'y nakaganan siya. Mo'y nakabintaha ang Holy Spirit. Kay nakaasawa siya ni Maria. Hindi na siya mga kaigsunan kamaturan. In this writing, Colby says that while Mary is the created Immaculate Conception, created through the love of God and the work of the Holy Spirit, to be a creature uniquely filled with the grace and disdain to be the mother of God. Tanawa, si Maria mga kaigsunan nahimo ng anak sa nahimo ng inahan sa Dios. Inahan na sa Dios. Kung magisgot og pagka Dios, why Dios nga gipanganak og tao? Dapat dili na mao ang term nga gamiton para kang Maria. Kay ang iyang gipanganak mga kaigsunan dili Dios. Basahan ko ninyo Mateo Kapitulo 1, 21 nga to sa 23. Ang gipanganak ni Maria, mga kaigsunan, nanganak siya, dili Dios ang iyang gipanganak. Ang gipanganak niya tao. Kinsa man ang tao nga iyang gipanganak, si Jesus Christ. Nga nganong tawgon man siyang Mother of God. Dapat, ang itawag niya, Mother of Man. Ngunay dapat nga termino, mga kaigsunan, nga itawag kang Maria. Dili lang masakit ng uban ha, mga kaigsunan na sa Roman Catholic Church, kay daghan ra ba kog mga parintipod nga naa, pamilya nako, mga igagaw, na diha, mga uyuan. Ako lang gisulti ang tinuod, no? Gisulti ko lang ang tinuod. Nga dili dapat, ang ipangalan kang Maria, mga kaigsunan, nga Mother of God, dili. Maria is a Mother of Man.
Kay nga naman, ang iyang gipanganak, sa dihang gipanganak niya ang Word. Kay ang Word sa wala pa ipanganak, God man ang Word. John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ang Word, one of the title of Jesus Christ. The personal Word, kanang Logos. Before si Jesus Christ, mga kaigsunan, gipanganak, ang iyang pangalan, dili Jesus. Unsay iyang pangalan? Word. Logos. Pulong. Sa dihang gipanganak na, ang Word, mga kaigsunan, sa diha nga, misulod na diya sa tiyan ni Maria. Ang misulod, mga kaigsunan, pinaagi sa lalang, sa buhat, sa balaang espiritu. Wa pud isulti diha nga nag-sex ug unsa. Basta kay pinaagi sa gahom, sa balaang espiritu. Kay ang balaang espiritu, makaproduce siyang tao, bisag walay sex. No? Bisag walay pakigilawas. Makahimo ang Dios og tao. O kay nagtuo man ta, nga ang third person of the Trinity is the Holy Spirit, Dios man siya, makahimo siya, mga kaigsunan, kutob sa iyang buhaton, sa iyang gusto, because there is nothing impossible with God. Lucas 1:37. Dili pinaagi na mga tawgo nagbana, tagog spouse. No need na ana. No. Kaya nga naman, ang Holy Spirit, mga kaigsunan, doon na siya gahom. Pinaagi sa lalang, sa balaang espiritu. Sa diha nga si Jesus Christ, sa wala pa siya hinganlig Jesus, ang iyang pangalan, Diyos nga pulong. Diyos nga pulong, John 1:1. Apan sa diha, mga kaigsunan, nga ang Diyos nga pulong, nga ang Word, gisulod na diya sa tiyan, pinaagi sa lalang ni Maria, ang naitabo, mga kaigsunan, ang gipanganak, dili Diyos. Bantayan ta na, nga punto. Kung kamo na mo'y reaksyon, mga kaigsunan, pwede mo makareact sa 0909-1919-111. Ato nga cellphone. 0909-1919-111. Katong naminaw doon ay reaksyon. Basta kay akong ibalik, mga kaigsunan, pagsulti, nga dili na maibagayng termino nga gamiton kang Maria nga Mother of God. Kay wala siya manganak og Dios. Wala niya ipanganak ang Dios. Kay ang Dios, mga kaigsunan, di pwede ipanganak og tao. Nganong nahimo man nga si Maria, Mother of God, nga dili man siya, mga kaigsunan, makaanak og Dios. Kay ang tao, mga kaigsunan, dili pwede manganak og Dios. Ang maanak sa tao, tao pud. Mo bitaw nga gipadala sa Dios Amahan iyang anak, pinagi kang Maria, o pinagi sa lalang sa balang espiritu, sa gahom sa balang espiritu, nga kining Dios, nga dili tao, nga gitawag og Logos, John 1:1, magpakatao. Ang Dios, mga kaigsunan, nga nagpakatao, kining Word. Ang kulang lang, ni anang panahon na, dili kay kulangan ang Dios, kundili, pinaagi, mga kaigsunan, sa salvific, sa plan of salvation, nga gusto sa Amahan, nga ang Word, nga si Jesus Christ, ang Word nga God, or ang God nga gitawag og Word, nga nag-refer sa second person of the Trinity, which is the Son of God, nga mao, mga kaigsuunan, magpakatao siya, ug unya, makig-uban na siya sa tao. Meaning, mga kaigsunan, ang iyang ang iya nga kinahanglan sa iyang pagka-Dios, mao nga magbaton siya og lawas, mo nang gitawag diha sa kanang John chapter 1 verse 14. Og ang pulong nahimong tao. Nahimong tao. Og miipon nato. Nganuman, mga pinangga, mga kaigsuunan, tungod kay gusto sa Dios nga ang iyang anak nga Dios daan ha. So wa pa siya ipanganak, Dios na siyang daan, madugangan og kinaiya nga tao. Okay, kay fully God, dili man siya tao anang panahon na. Sawa pa siya ibuntis ug ipanganak ni Maria. Busa ang Dios, mga kaigsuunan, nga gitawag nga second person,
which is the word, the logos, nga Dios, muambit siya og another nature. Lahi nga kinaiya. Nga kanang maong kinaiya, tao. Mao to nga misulod sa kining sa baka ni Maria, ang Dios nga anak. Diha ng daan. Wala pa mga kaigsuunan si Maria, ang Dios anak, ang Son of God, the second person of the Trinity, diha na daan, nag-exist na daan. Masig moingon mo, asa mabasa, Pastor? Ay na. Juan 17:5, Amahan, pasidunggi ako, niya ng kadungganan, nga akong gihuptan, uban nimo, sa wala pa ang kalibutan. Tanawa? Kisay nagsulti, ana, nga naa siya'y pakiguban ng daan sa Amahan before the foundation of the world. Sa wa pa buhatang kalibutan, si Jesus. Kay nga naman, Diyos na siya mga kaigsuunang daan. Dili na siya kinahanglang ipanganak sa tao, aron mahimo siyang Diyos, dili. Diyos na siyang daan. Mao nang sa dihang gipanganak siya, kang Virgin Maria, ang nahimo mga kaigsuunan na itabo, gipanganlan siya Jesus. Sa Mateo, Kapitulo 1, 23. O ang iyang ngalan, Mateo Kapitulo 1, 21. Nga, ang iyang pangalan, pagkatawag Jesus. Kay siya magaluwas sa iyang katawhan. So, ang iyang ngalan, mga kaigsuunan, nadugangan na. Unsa may ngalan niya? Jesus. O kanang Jesus nga gipanganak, maunay tao. Mauna mga kaigsuunan. Pero, naa sa iya ang pagka-Diyos. Kaya nga naman, Diyos naman siyang daan sa wala pa ipanganak. O ang gianak, dili Diyos. Himnumduman ta na. Ang gianak ni Maria, dili Diyos. Kung dili, ang gipanganak, si Jesus nga tao. Mao gani sa versikulo 23, og siya pagkatawgon, Emmanuel. Imano means with us. El means God sa Hebrew. Ang Diyos kauban nato. Nga naman mga kaigsuunan, kay pinaagi sa iyang pagkatao, ang Diyos nakig-uban sa tao. Meaning, pagpanganak ni Virgin Mary o ni Maria, kay Virgin man do'y tawag nila, sige lang, pagpanganak ni Maria, kang Jesus Christ, diha niya ng panahon na, ang Diyos nga Word, nga kanang anak sa Diyos, the Son of God, nga si Jesus Christ nga Diyos daan, nga dugangan, o kinaiya sa iyang gitawag human nature sa pagkatao. Kung sa isulti ni Apostol Pablo, Roma 9:5, og nailaha sa mga patriarka, ugikan kanila, na tao, si Kristo, gikan kanila si Kristo, na tao, nga mao ang Diyos. Dalaygon hangtod sa kangturan amin. Nga naman ay mga kaigsunan. Kay si Kristo na tao nga mao ang Dios. Meaning, sa wa pa siya matao nga mao ang Dios. Dios na siyang daan. Wala pud ingna nga og sa mga patriarka ugikan kanila na Dios si Kristo nga mao ang tao. Kay kung gingunana pa si Biblia mga kaigsunan, si Maria mahimong Mother of God. Oh, dapat ingon ana na. Mo na husto. Kay nga naman, og sa mga patriarka ugikan kanila si Kristo na tao nga mao ang Dios. Kung natao nga mao ang Dios, meaning pag ingon nga mao ang Dios, nagpasabot nga sa wala pa siya matao, Dios siyang daan. I-reverse na to. Pag ingon, pero wa sa Biblia, ato lang bang i-reverse? Nga, og nailahas mga patriarka ugikan kanila na Dios si Kristo nga mao ang tao. Unsa naman po'y meaning ana? Kung na Dios si Kristo nga mao ang tao, meaning tao si Jesus Christ sa sinugdan. Sa wa pa siya ma-Dios, sa wa pa siya mahimong Dios, tao siya. Kay nga naman, na Dios si Kristo nga mao ang tao. Pero kay dili man ingon ana, na tao man si Kristo nga mao ang Dios. Meaning mga kaigsunan, sa wa pa si Kristo magpakatao, Dios siya. Munang dili siya pwede nga ipanganak ug usa ka sa tao nga si Maria, ug unya sa diyang gipanganak siya,
na Dios siya. Kay nga naman, Dios siyang daan sa wa pa ipanganak. Therefore, ang gipanganak ni Maria dili Dios. Unsay gipanganak ni Maria? Tao. Unya ang pangutana, nganong gitawag man siyang Mother of God si Maria? Nga wa man siya makapanganak mga kaigsunag Dios. Ha? Di ba tanawa? Balansiyo na to mga kaigsunan. Usa ka simple nga pag-analisar sa kamatuoran. Mauna nga diha sa Trinity doctrine sa Roman Catholic Church, dili mga kaigsunan nagsunod ang Seventh Adventist Church. Kay nga naman, wa man ta magtuo ana nga kining Holy Spirit nga third person of the Trinity nakaasawa kang Maria. Unya kay Dios siya, si Maria pod kay nanganak siya kang Hesus. Tawgon siya og Mother of God. Nga dili man si Maria nakapanganak og Dios, tao may gipanganak ni Maria. Nganong tawgon man siya Mother of God nga wa man siya makapanganak og Dios. Di pod siya pwedeng manganak og Dios kay tao siya. Ha? So, sayop mga kapinangga mga kaigsunan. Mangayo kong pasensya. Gisulti ko ning tinuod kay mauni ang nakabutang sa libro sa maong simbahan. Ila ning doktrina. Mauni nga, ang ato mga kaigsunan nga Trinity, wala ta makakunik sa Roman Catholic Church. Naata sa Biblia, mga pinalangga mga kaigsunan. No? In this writing could be says that while Mary is created Immaculate Conception, created through the love of God, and the work of the Holy Spirit to be creature uniquely filled with grace and destined to be the Mother of God. Both conceptions are fruits of God's love. The former created and in time, later and created and eternal, mauni nga si Maria gitawag siyang Mother of God tungod kay fruits of God's love. Tungod sa pagigugmaay ni Maria ug sa Dios nga Holy Spirit. Mauna mga kaigsunan nga ang si Maria gitawag na og Mother of God. Dili lagi pwede kay wa siya kapanganak og Dios. Matawag siya Mother of God kon mga pinangga mga kaigsunan nakapanganak pa siya Dios pero wa man siya kapanganak og Dios. Kay ang napanganak ni Maria mga kaigsunan di man Dios, tao man. Tao yang gipanganak kay ngano man naa naman ang Dios si Kristo daan. Sa wa pa siya mosulod sa taguangkan ni Maria, Dios naman siya daan ang second person of the Trinity. Mao man ay doktrina sa Biblia. Mao nang against ta ni ini nga doktrina mga kaigsunan nga si Maria nahimo ng kabahin diha sa Trinity. Kay ang Holy Spirit third person nahimo ng spouse ni Maria. Unya si Maria from heaven and was incarnate. Let such a one be anathema. Tanawa mga kaigsunan. Mahimo nga tinunglo ka kung di ka mutuo ani nga ang Word of God kining Word of God mga pinangga mga kaigsunan na generate. Dunay generation, first generation Word of God. Unya pagkahumana mga kaigsunan sa diha nga siya mi-incarnate. Duha ka generation. Mo ni ilahang pag-ila sa ilang gitawag og Trinity. Karon ani ta mga kaigsunan sa pagtulunan sa mga pioneers sa Seventh Adventist Church. Tanaw na to ni kay ang gibasihan sa mao nga teaching pagtulunan dili iya sa Roman Catholic Church kun dili sa Biblia. Sa Biblia gyud. Dili mga kaigsunan sa maong simbahan. Sa Biblia ta. Noon sa giingon dinhi Robert Hare, Australian Union Conference. Record July 19, 1999. There is a Trinity, and in it, there are three personalities. We have the Father described in Daniel chapter 7, 9 to 10. Tanawa mga kaigsunan. Dunay amahan, mabasa sa teksto. Daniel City, 9 ug 10. In Revelation 1, 13 to 18, we have the Son described. Naang Son of God. He is also personality. The Holy Spirit is spoken of throughout Scripture as a personality. This divine person are associated in the work of God. Mao ni mga kaigsunan ang kanang atong mga pioneer sa Seventh Adventist Church. Ang uban moingon sila nga wa man nagtuo. Sa sinugdan mga kaigsunan sa ilang pagtuon kay kuan man progressive ang kanang pagtuon mga kaigsunan naapay pipila nila. Pero July 1999,
1909. Hapit na mamatay si Ellen G. White. Kaya namatay siya 1915. Mao ni ang gisulti sa atong mga pioneers. A Trinity is three persons. To recognize, to admit a Trinity, the distinction between the Father, the Son must be preserved. Lahi ra gyud ang Amahan ug ang Anak. Dunay distinction, mga kaigsunan. Trinity is three persons. Kisa nagsulti ani, G.H. Wagoner, in 1884, The Atonement, pages 167 to 169. Mao ni mga pinangga mga kaigsunan. In 1896, Uriah Smith was the editor of the Review and Herald, Adventism main doctrinal publishing paper. And despite some descendants in the Adventism today lamely deny he did pen the following, but writing as editor of the same in the question chair column, he earlier penned in 1890, and in answer to the question seen in the quote below, he made plain the following, despite admitting that no specific scripture exists commanding the worship of the Spirit, ingon niya, though the scriptures warrant praise of worship of the Holy Spirit. May pangutana niya. In the formula for baptism, the name Holy Ghost or Holy Spirit is associated with that of the Father and the Son. Naaman lagi. Gikuyog man ang Holy Spirit, matud pa niya. And if the name can be used thus, why could it not properly stand as a part of the same Trinity? Nganong dili man siya kabahin sa Trinity nga naapil man siya? Mga pinangga mga kaigsunan. In the hymn of praise, praise Father, Son, and Holy Ghost. Naman na, praise Father, Son, and Holy Ghost. Amen. Uriah Smith in the Question Chair Review and Herald, 1896, Volume 73, number 43, page 685. So nagtuo man lagi og Trinity atong mga pioneers. The Holy Spirit is a person. This great truth is not recognized indeed, it is not believed by more than a very few even of Christians. Tanawa mga kaigsunan, ang Holy Spirit persona. Yan napon mingon na yung mga tunis, dili. Nya sa may imong tuhuan, nag-quote baya mo writings ni Ellen G. White, pero di day mo mutuoan ni. Mga pioneers ni nagsulti. The Holy Spirit is a person. Dili siya ginhawa, dili force, dili power sa Amahan, o dili gikan kang Jesus Christ. Si parit, distinct personality yun. Si Jesus ug ang Holy Spirit. Because the Holy Spirit is a person. Asa mabasa mga kaigsunan? Mabasa sa sulat ni E.T. Jones, Medical Missionary, on March 27, 1907, page 98. Ellen G. White, the Spirit is the third person of the Godhead. Unsa ingon ni Ellen G. White? Ang Espiritu mo'y ikatulong persona sa pagkadiyos. We need to realize that the Holy Spirit is as much a person as God is a person. Faith that live by. Page 527. So, mauna mga pinangga mga kaigsunan. So, salamat kayo. Next time mga kaigsunan sa atong pagtuon, ato paning ipadayon. Basta at least nakasabot kita nga ang Trinity nga gituuhan, gisunod sa Seventh Adventist Church, mga kaigsunan, dili gikan sa Trinity nga gituuhan sa Roman Catholic Church. Lahi ra. Although mga kaigsunan nga dunay ko parehas, pero dunay difference. Dunay kalahian. Ngano man, ato na tong i-explain ganiha. Pero ug moingon ta nga si Ellen G. White wala siya magtuo og Trinity, no. Sayop na. Mga pioneers nagtuo og Trinity. No? Kay kung moingon gani si Ellen G. White nga third person of the Godhead, dili mahimong third kung walay first, why second. Third person good. Unya, ang third person, dili pod pwedeng i-apply kang Jesus. Ngano man, kay si Jesus Christ second person. While the Holy Spirit is the third person according to Ellen G. White. Unsaon man mga kaigsunan pagkahimo ni Jesus Christ nga third person kung second person na siyang daan. Amo ni unaw-na sa mga tunis. Kung naminaw mo karon, kay nagdoktrina mo duha na lang ang kining personality sa God. The Father and the Son. Because Holy Spirit is the Spirit of Jesus. No. Naimabasa pero sayop ang pag-intindi. Kaya nga naman, dili pwede nga
ang si Jesus Christ, second person, unya, ang Holy Spirit, si Jesus Christ po, third person. Dili. Si parit yun. Kaya nga naman, duha na si Jesus. Second person siya, third person po siya, giako-ako na lang niya. Di man na mo'y programa sa Dios. Di na mo'y kinaiya sa Dios. Busa, mga tunis, naminaw mo karon, ikuan mga kaigsunan ang inyong una-una. Kaya nga naman, iplastar gyud. Kay ang Holy Spirit, matud pa nila, personality ni Jesus, no. The Holy Spirit is the third person, while si Jesus Christ is the second person in the Godhead. Mao na ang atong mabasa sa Biblia, bisan pa sa Spirit of Prophecy. Mga pinangga mga kaigsunan, wa na tay igong panahon, ako lang gikuan ang ako ang tingog. Ang uban maingon nga, si Pastor Jan basig nangugat na suko na diya wala. Naatay intonation gamay, para nga at least pod nga, kamong naminaw diha, di pod tanto mga kaigsunang laayon, no? Kaya naginusara rabata diri. Mga pinangga mga kaigsunan, nagtuo ko nga dunay mga mensahe nga nag-abot, no, sa comment section o diya sa ato nga text line nga naag-abot karon. Pero mga itagpasensya mga kaigsunan nga wa na tay igong oras karong huybis sa samang oras o samang istasyon. Diri sa Hope Channel, Hope Radio, Lake Cebu, AWR, o sa uban pa nato mga sister station, mabatian mga kaigsunan, atong hatagag pagtagad ang inyong mga concern. Busa nining tungura, doon na tayo 4 minutes na lang nabilin, ato na lang ni mga kaigsunan himuon, pinaagi sa atong pagampo o sa atong mga panamilit na to. Balaan maluloy na mo nga Dios, salamat Amahan sa imong pagkamaayo. Hinaot nga unta, ang mga mensahe nga among nabatian karon, makahatag na mo og dugang nga kahibalo sa kamatuoran. Kay aron gyud among masabtan ang doktrina sa balaang kasulatan. Sa nagpalibot nga mga doktrina, among masabtan kung unsa ang kamatuoran. Ginoo, salamat kayo nga ikaw nagapaila kung kinsa ka sa matag-usa namo. Aron nga mosamot pagyud kadako ang among paghigugma ug pagsalig ug ang among pagtuo diha kanimo. Ginoo, nining higayuna among mga listeners, among mga viewers, nagapaminaw nining programa. Ug ang uban namong mga kaigsunan adunay mga balatyagon sa ilang panglawas. Hinaot o Dios nga ikaw duaw usab ngadto kanila. Ang imong grasya ug kaluoy magauban kanila. Aron nga maulian sila sa ilahang ginabatyag sa lawas karon ug makabaton sila sa maayong panglawas. Salamat o Dios imong pagkamaayo. Pagtubag sa pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Bueno mga pinangga mga kaigsunan, sa ngalan na lang sa atong pinalangga nga Presidente Southern Mindanao Mission ug uban sa ato ang ato usab nga pinalangga usab nga Executive Secretary Pastor Enili Yata, sa atong Treasurer Sir Aldrin Hiramil ug sa ato ang mga Direktor sa Southern Mindanao Mission, atong mga administrators nga tanan ug tanan atong mga kaubanan, mga district pastors ug mga lay ministers sa atong iglesia, bisan pa sa atong mga kaubanan, mga kaigsuunan, nga mga non-Adventist nga nagapaminaw nini higayuna. Salamat kayo sa inyong pagsunod. Uban sa atong pagpasalamat sa atong Communication Director, Pastor Elmer Dung Romano. Uban sa atong usab nga Associate Station Manager, Hope Radio ug Hope Channel, Sir Carlo Lagra. Mayngon usab sa ato ang Program Director, Ma'am Bing Nazaret. O dinis ato ang side karon mga kaigsunan technical staff na to, ang nagdumala Sir GB Lagra ug mga kaubanan sa atong Lake Cebu AWR o usab diha sa Hope Radio Tampakan, Search FM Akmunan. Kini ang inyong partner kapag laom, Pastor Jan Basilisco magaingon, hangtod sa sunod higayon, basta kamatuoran, magpabilin nga kamatuoran nga sa dili madugay si Ginoong Hesukristo mo balik. Mayong udto kanatong tanan.